7 Joy FM sa Yaki Broadcasting System. Oras, alas 6:03. Time checks brought to you by Serpentina Plus. Labanan ang diabetes. Mag Serpentina Plus. Laging subaybayan ang programang maghahatid ng mga sariwang balita, talakayan ng mga napapanahon at nagbabagang issue ng ating pamayanan. Programang mag-uugnay ng mga mamamayan at ng pamahalaan. Ito ang Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. Alamin natin ang tinig mo, tinig ninyo, tinig nating lahat. Tinig ng bayan. Tinig ng Bayan. Dito lamang sa 105.7 Joy FM. Kasama si Caloy Rosario. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. Mayong buntag kaninyong tanan mga katinig. Welcome ning atong programang Tinig ng Bayan. Ako nga partner na si Grace Labagnao Castellano. Ganyan na kaoban nyo si kaobang John Andrew Tabugok. Mga katinig, ubay-ubay ning atong hisgutanan sa kanatibukan atong programang Tinig ng Bayan. By the way, kagahapon adunay vehicular accident no nga nahitabo diha sa may parte sa may barangay Balindog kung diin natulog ka mga sakinan ang nagkarambola nagikalimbigitan sa usa ka tricycle, usa ka Toyota Innova o usa ka Kia Sportage no nga kung diin nahitabo ni mga katinig particular dira sa may crossing o sa may crossing sitio Maligaya New Bohol oo particular sa may national highway. Usa tong naangol ang driver sa tricycle human na sandwich no sa usa ka kulay pula nga Toyota Innova o usa ka puti nga Kia Sportage so kung diin kining naasoy nga mga sakyanan mga katinig ang ilang direksyon patungo dire sa lapita sa may Paco. Pero ang impormasyon o sigon sa investigasyon nga nigawas kagahapon, katong kulay puti nga Kia, nga dunay plate number MFD979, nga gimaneho sa usa ka Macario Ari Igang, 75 anyos, na taga Villamarso, Street Dress Dakbayan sa Kidapawan. Kanyang iyahang direksyon na sumala pa gikan kini og sitio Maligaya New Bohol no then pagawas na sa National Highway then ang katong tricycle pod gikag New Bohol padulong barangay Poblacion no niya ang kining Toyota Innova padulong diri sa Paco gikan og Poblacion so usa ka linya no ang ilang giabutan dito sila nagkarambola oo. Manang kinahanglan amping-amping kanunay mga katinig tungod kay ang disgrasya no dili gyud da kalikayan mao nang ginaingon kagahapon ni LTO 12 Director Bong Gonzaga nga kung diin dapat dili lang driver ang preparado pati dapat ang ilahang sakyanan para malikayan ang mga aksidente kanunay magigmat pero noon na ang aksidente mo ay gitawag na aksidente kay unpredictable no pero mas maayo gyud kung preparado po na imong sakinan o preparado ka sa imong kaugalingon para malikayan o kung doon na may aksidente at least dili kayo grabe no so kagahapon nagidala dayon sa balay tambalanan katong tricycle driver mga katinig nga nailhang si Wilmer Taroy Atabelo nga 53 anyos taga Barangay Poblacion kini o katong Innova gimanihuan sa usa ka 22 anyos nga si Alvin na Ami makabanding taga Barangay 23 sa Boulevard Davao City no. Oo. Okay. We'll be right back.
kontak na to atong interview karong buntaga. Oh, okay, nagaring raman. But anyway, sige lang. Samtang sa pika sa bahin na mga katinig, sa update una kita no, sa kaso sa COVID-19 sa probinsya sa Cotabato, nadungagan na po ang ato ang aktibong kaso. Gahapon sa pinakaulahing report nato gahapon sa buntag ni Kunhod Gamay, pero karon isaka na pod. Na pod sa 600 plus, no, 601 ang kasamtangang aktibong kaso, human na dungagan o 51 ka mga bagong kaso, unya 40 ra ang naka-recover, no. Unya doon na po itulupa ka mga taga probinsya ang tulo, no, ang namatay tungod sa COVID-19 hinungdan sa kasamtangan, mga katinig, na nasa 240 ang namatay tungod sa naasoy nga COVID. O, kining mga namatay, sigun sa gipagawas nga datos, mga katinig, usa ka 53 anyos nga lalaki nga taga Pikit, Cotabato, usa ka 71 anyos nga lalaki nga taga Alyosan, og usa ka 65 anyos nga babae nga taga Makilala, Cotabato. So sa kasamtangan ang probinsya na sa ikaduha na lang, no, ang probinsya sa Cotabato ang duna usa sa mga dunay taas nga kaso nga namatay. Ang pinakauna karon ang South Cotabato, no, at 240 ang ihap sa mga nangamatay, unya ang South Cotabato na nasa 248. So na nalabuan na sa taga South Cotabato. Ang kinatibukan sa SOC Sergeant Region, mga katinig, na nasa 2,569 ang kasamtangang aktibong kaso, human kini na dungagan og 172 nga mga bagong kaso kagahapon, then 140 usab ang mga naayo sa pandemya. Oo. Ang sa Kidapawan City pod sa gipagawas nga real-time daily census, no, sa City Epidemiology Surveillance Unit Conceso, 121 ang kasamtangang aktibong kaso sa COVID-19 diri sa Dakbayan. Sa naasoy nga ihap, 160 ini ang local cases, 20 ang imported nga mga authorized person outside the residence, unya sa 16 nga natala kagahapon ng bagong kaso, 11 ini, 11 po ang 16 ang bagong kaso, then 11 ang naayo, no. Sa ilahang nga gipagawas nga datos, mga katinig, ang barangay poblasyon sa gihapon ang dunay pinakataas nga mga aktibong kaso. Oo. Sa barangay poblasyon sa 62 ang kasamtangang kaso, unya dunay 10 gikan sa barangay Lanaw, dunay 12 gikan sa barangay Singaw, 7 ang taga Sudapin og sa Amas, unya 4 ang taga barangay Paco, tigtulo ang New Bohol, Mateo, o Balindog, Magsaysay, o Manungol, no? Duha ang gikan sa Ilumabis, o Muaan, tagsa ang naasa Linangkob, Balabag, o Nuangan, Mua ang sa may Balindog, sa Binilugan, Binuligan, isa, o sa Unica. Oo, muna yung mga tagsa ng mga kaso. So, amping-amping kita kanunay, no? Nagapadayon karon ang ginahimong vaccination na program sa tuang gobyerno alang adto sa mga A1, A2, o nasa A3. Oo, so, muna siya, mga katinig, no? Nagaring ramang gihapon yung ato ang respondent karon, but sige lang, kaya importante nga ato ang maka-interview sab kini, no. Samtang sa pika sa bahay no sa mga katinig, sa national nga kaso sa COVID-19, padayon ang pag-asaka sa ihap, unya adunay
recommendation karon no ang Octa Research mga katinig nga ang National Capital Region pwedeng ipailawom kuno sa ipatuman ang circuit breaker lockdown. Oo. Mo ni ang rekomendasyon na sa NCR sa Octa kaya tungod sa bahad sa Delta variant sa COVID-19 nga karon nakasulod na sa parte sa parte sa Davao region no. Oo, okay. Mo na isa sa mga sitwasyon pero doon na po yung mga dugang niabot no ng mga bakuna sa Davao kagahapon daghan tong mga niabot ng mga bakuna mo nang ang mga katawhan sa Davao paspas karon ang ilang ginahimong vaccination program na asa 1,440,440 no nga mga doses sa Pfizer BioNTech ang niabot og kini gipaspasan na og pag-apod-apod sa mga residente. So ang ginahimo sa uban nga mga taga Davao nga naa sa laing lugar magparehistro dito then kung schedule sa ilang vaccination moadto ra sila dito then magpabakuna dayon no. Mo na nakanindot diha mga katinig. Alas 6:15 na mga katinig ang atong oras dawat sa tag-report gikan sa tong kauban na si Tinig 13 Lizelle Banga. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. Good morning ka Lizelle. Good morning ka Loy. Gipang gimakas ni Cota Bato Second District Congressman Rudy Kawagdan na iyang tawo ang usa ka ginganlan og Luloy Madrigal nga nalampigit po sa Amara Investment Scheme. Si Luloy Madrigal ang gitudlo ni Amara Investment Scheme founder Hanel Ensarte nga nangilad pod kuno kaniya. Sumala ni Congressman Kawagdan nga gi-name drop lang kuno siya o dili trabahante sa iyang opisina ang ginganlan og Luloy Madrigal. Kahimong duman nga gibutsyad sa Amara founder nga dili na niya mahatag ang kwarta sa iyang miyembro sanglit na scam kuno siya ni Madrigal. Sa mga radio interview si Amara yang gibutsyad nga nag-invest pa niya si Madrigal og kantidad nga 6 million. Nisaad ko na si Madrigal nga mo-invest og dakong kantidad kung unahon ni Amara pag-release ang iyang doblado nga income. Tungod man ni issue club checking nga mukabat sa 12 million peso si Sarte nga dukang Madrigal. Kung pagkahuman ni Ini, ni issue club checking si Madrigal nga dukang Sarte nga mukabat sa 30 million. Nakurata na lamang ko na si Sarte tungod kay nitalbog ang checking ni Madrigal tungod kay walay pondo. Tungod ni Ine, dili na kuno mahatag ni Sarte ang kwarta sa ubang investors. Tungod kay bisag siya kuno, next up ni Madrigal. Nalambig ang pangalan ni Madrigal kay Congressman Kawagdan. Human nga migawa sa mga litrato ni Ine sa social media. Kauban ng anak sa kongresista na si Ayan Kawagdan. Wapay pamahayag si Madrigal o Ayan Kawagdan sa maong isyo. Para sa Tinig ng Bayan, ako si Tinig 13, Lizelle Anyon Banga. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan sa 105.7 Joy FM. Alas 6:17 ang oras. Dagang salamat ka Lizelle sa naasoy nga update kalahbot ni ining mga nabiktima mga katinig sa pyramiding scheme no. Sa kanunay gyud dapat dili na mo tuo pero ay ambot no natingala kita nga bisan pag dako na ganing issue sa Kapa no daghang pagyapo nang nagatuo-tuo ni anang double your money back no ayo gid mo tuo-tuo na ana kay sigurado kana mga ponzi scheme or na mo makahurot sa inyuhang tinigom o karon daghan ng mga nalambigit na pud ng mga pangalan o nga gina-mention pwede po nang uba naga-name dropping mo na lisod ka idea no nga walay mga igong ebidensya pero dapat yod sa tumang katawhan matuto na kita sa leksyon nga nitabo dito sa Kapa sa region o unsa man tong mga ponzi scam nga inyo ang giapilan. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. Alas 6:18 ang atong oras. Dako ang natabang sa pagtumar sa Yaki Herbal Capsule ni Brian Marcelo sa pagwagtang sa iyahang balatian. Sana ako sulit mas niya, nga ang doktor magpa-biopsy ko. Ang first, ang gawa sa resulta sa biopsy nga,
papilyari carcinoma. Wala ko lang na una-una, kung gitry ng inyong produkto, ang Yaki Capsule, i-split na ko ng kinom 3 times a day sulod sa isa kabulan. Pagabot sa kabulan, nagpabalik ko biopsy. Pag gawa sa resulta, natingala ang doktor, nga ano daw nga, negative na ang resulta sa biopsy. Nawala na siya. Iyan ang Yaki Herbal Capsule. Mas epektibo dapat subukan niyo. Mapalit sa mga butika. Anyong haseyo! Gusto mo bang mag-abroad sa bansang Korea para iwas ma-scam? Tunguhin ang tanggapang makakatulong sa'yo, ang Flycor Korean Office. Flycor Korean Office. Mahalaga ang government-to-government processes at POEA hired. Dito, tutulungan ka ng Flycor Korean Office. Bawat taon, libo-libong Pinoy worker ang kailangan ng Korea. 100,000 pesos pataas ang buwanang sahod at maraming binipisyo pagkatapos ng kontrata gaya ng SSS, separation pay, return cost of insurance at departure guarantee insurance. Para maiaho ng pamilya sa kahirapan, lumapit sa Flycor Korean Office dahil nagpapahiram sila ng cash assistance matapos na ikaw ay pumirma ng kontrata maximum of 50,000 pesos with zero interest. O ano pa ang hinihintay mo? Tara na sa Flycor Korean Office na matatagpuan sa 3rd Floor Central Marketing Building, Quezon Boulevard, Kidapawan City. Maaari din silang makontakt sa cellphone number 0926-267-8178, 0970-071-8530 at hanapin si Ma'am Jim para matutunan ang mga legal na proseso. Lumapit sa Flycor Korean Office. Nagbibigay din ng libreng orientation. Kayo ba ay naghahanap ng affordable na kagamitan? Huwag nang mamroblema dahil nandito na ang tindahan na swak sa inyong mga budget. RJO Japan Surplus. Sila ay nagbibenta ng cabinets, sala sets, sofa, beds, toys, plates, casseroles, ceramics, gift items, at marami pang iba. RJO Japan Surplus. Matatagpuan sa MH Del Pilar Street, Kabakan, North Cotabato. Ano pang hinihintay nyo? Tayo na sa RJO Japan Surplus, your store that provides your needs. Pagkaon nga kulang sa nutrients, walay exercise o dili maayong estilo sa pagkinabuhi, siguradong sakit ang padulngan o kamatayon. Ayaw hulata nga mahitabo kini. Masigarboho ipailan-ila. Garlic Plus! Garlic Plus! Garlic Plus! With sodium ascorbate, kombinasyon sa garlic o vitamin C. Garlic nga natural antibiotic. O vitamin C nga immune system booster. Makatabang paglikay sa high blood, heart disease, diabetes o cancer. Garlic Plus with sodium ascorbate. Natural ug mas epektibo. Mas epektibo. Garlic Plus. Palatian Impas. Mapalit sa mga butika. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. Mga katinig, ganap ng alas 6:21 ang atong oras. Palayan kita ni atong programa nga Tinig ng Bayan. Adunay ginahipahigayon karon nga Productivity Olympics, no? Sa mga private sector. Kung diin ang nagapahigayon ani ang Department of Labor and Employment o kalabot nini atong hisgutan, no? Kay sumala pa adunay awarding gipahigayon ngadto sa mga nisalmot sa naasoy nga na murag sa competition. Oo. Atong makauban karong buntaga mga katinig. Para sa itong pakighinabi, si RTWPB Board Secretary Secretary Jesse De La Cruz, no? Sir, good morning po. Maying buntag si Lawyer Rosario sa Tinig ng Bayan sa Joy FM Kidapawan. Maayong buntag. Maayong buntag sir, Lawyer Rosario. Opo, good morning sir. Joy FM registration din sa Kidapawan. Opo. Sir, nasayran na mo nga adunay ginapahigayon nga Productivity Olympics o kining Seal of Excellence sa mga private sector. So buot pasabot ni ini ang nisalmot mga kumpanya gikan sa mga pribadong mga sektor. Unsa yung purpose nganong ginahimo ni sa inyong opisina, sir? Okay. Ang Productivity Olympics is a national competition, no? Okay. Sa mga productivity programs and practices sa micro, small,
medium enterprises o ginatawag nato na MSMP na ang ginakover niya ang tunog industry sector natin ng agribusiness, service, and of course the manufacturing industry sector. Oo. So, mga pila ka kumpanya ang nag-join sa naasoy nga activity? Ang ginakulid ang recognition ng good na essence of this award sa Renewable this year is to recognize the strategies and the things sa mga NSMA na despite sa COVID-19 pandemic, they are able to provide. No? So, among the NSMEs in this region, we found very promising, and we do have meet the requirements of the 2021 Productivity Olympics. So, manatay walo ang Adelaide River Farms Incorporated. Owned by Mr. Arnel Corpus din ha, sa Tulumulok, no, South Cotabato. Ang OJH Food Product sa Jensen with Mr. Ren Floyd Herceda. Ang Regina Hartsen sa Banga, South Cotabato. That is owned by Ma'am Regina Riteros. Ang Centrala Alternative Medicine Producers Cooperative sa Surala with Ma'am Heidi Libres as the manager. And of course, ang duha natong nominees or rather awardees na gahapon from Kidapawan, no? Ang Association of Rural Improvement Club of Kidapawan with Ma'am Lulita Hermida as the president. And of course, ang Yaki Herbal Laboratory Incorporated with Mr. Romeo Iluspa, the Chief Executive Officer, no? Sila tong duha nga gikan sa Kidapawan. And naaman po from North Cotabato, no? From Lang, specifically, ang Don Bosco Multipurpose Cooperative. Naman, of course, ang nag-iisa nating school, no? From Galaxus Montessori Incorporated sa Corona del City, who are providing stress-free education for the children. So, mauna itong walo na award this gahapon sa Productivity Olympics, no? Kay ang ginapan man good nato pag when we talk about productivity, the ability to provide quality services or products sa atong mga customer at the least nga may mga nga expenses o providing our customer with the best option sa mga pricing sa ilang private services and products. So, kini sir, unsa na siya? Ang regular bang activity ni o gihimo lang ni karong panahon sa pandemya? Actually, ang Productivity Olympic is being conducted sa 16 na regional tripartite board sa tibuok Pilipinas. Every 2 years, no, biennial ni nga competition, no? Binyal ni kang competition. Sa mga naminaw, lahi ni siya sa regular nato nga sports Olympics. No, nga kung sabihin si Edilin Diaz ang atong first gold medalist, no, sa Tokyo, Japan. We are very proud also. And of course, kini na atong mga 8 awardees sa regional level. We are also very, very proud of them because they were able to manifest na despite of the pandemic, na sila'y business continuity plan, they have the strict observation of health and safety protocols as mandated by the Interagency Task Force. And of course, an employment engagement na despite of the pandemic, na sa'y mga sistema na siyempre mga karoon, bawal ang mga face-to-face, na sa'y system na makipag-communicate yapon sa iyang mga employees, no? And ang pinaka-importante, maasya employment preservation. Kasi nakita natong effects ng COVID-19 sa hindi lang sa Pilipinas, sa tibuok kalibutan. Nakuha na siya, kadaghanan, gipahawa o nagsarado ang mga
ang mga businesses. Pero kining walong nga atong awardees gahapon sa 2021 Productivity Olympics, they were able to retain and even add more employees last year, no? Since last year nga kung asa nag-start ang effect or ang hindi gwapong epekto sa COVID-19 pandemic. Mm-hmm. So, kining walo nga mga business sector nga gigawaran sa Productivity Olympics kagahapon, unsa ni sila? Mag-qualify po ni sa national competition o sa kuno ni siya, regional level lang? Kuno siya kay sa regional level ang atong ang atong board nga gikompose sa atong regional director. Pwede na po i-greet ang among Regional Director Sir Loy. Opo. Si Regional Director Raymundo Agravante, who provided us full support sa pagtangita aning walong regional awardees nato. Of course, sa upat natong nga board members, ang duhang gikan sa labor o management sector, si Sir Yeye Angeles, gikan na sa Kidapawan, si June Villarta. Those are the labor sector representative natin who are also members of selection board, and of course Dr. Warren Manilay and attorneys Eugene Soyal. All of them are those members of the selection board headed by our regional director, and of course supported by the regional directors NEDA, si Ma'am Cocoy Ramos and Sir Jude Haugan of DTI 12, and naatay isa ka productivity specialist from DTI, si Angelito Villar, who composed ato ang selection committee na nagtanaw aning walo ka nominees and awardees na natong gahapon sa business agenda. Gawas diri sa Productivity Olympics nga inyong gi-award, sir, aduna po'y kung adunay Seal of Good Governance sa LGU, may seal of excellence po da sa private sector. Unsa ni nga seal of excellence nga ginahatag sa mga private sector? Actually, kining seal of excellence is pinaka-essence na sa sapan. When you are a regional winner sa Productivity Olympic, regional man o national, o mahimo kang national champion, ang seal of excellence is already embedded sa award itself. Ginatanaw magod nga sa tanan nga aspeto, from running your business to dealing of your workers, ginatanaw nato nga they really excel in those categories. So unsay epekto niini dito sa mga serbisyo nga ginakatawan, kasi sa mga kung sa private sector, ibig sabihin sa negosyo, advantage ni para sa ilaha compare sa competitive o sa ilaha mga kakompetensya sa negosyo, no? Unsay advantage ni ini, sir? Unsay may tabo po ni ini? Pwede nila magamit sa ilahang mga promotional activities na ginahimo? Yes. Ang isa sa mga perks na ihatag nato sa atong regional winners is the priority na ihatag nato sa ilang mga trainings, na mga productivity related trainings, no? Ug of course tong seal nato, no? Tong seal nato nga productivity award ka is it itself a seal of excellence na pwede ning iwaragwag o ipos sa imuhang wall, kasi ang mga labor inspectors napon, if ever they see this award, no, or ang plaque na ginahatag nato sa atong mga MSMEs, automatically they will think compliant ni sa labor standards itself, even sa health and safety protocols ng IATF. So buot pa sabot ni Ana, dako kayo ang impact ni ini, no, sa pag-promote sa ilang mga produkto tungod kay mismong sa opisina ninyo nagikan o sa DOLE nagikan ang paghatag og award. Tama ka, Sir Loy, no? Ang good case thing ng good nato, bounce back better. Bounce back better to better normal, no? Nga nag-highlight sa ilang toughness
to overcome challenges na binahatag siling atong COVID-19 pandemic, no? Mm-hmm. To their business, through their business continuity plan that includes strict compliance sa health and safety protocols. So, they will also serve as model sa uban nga mga kakotemporary nilang nga mga sectors, no, sa agribusiness, sa service, sa industry, manufacturing sectors. Mahimo sila modelo sini sa ilang mga gitanghimo nga despite na atay mga even sa North Cotabato, no, ang Yaki ug ang Yaki Herbal Laboratory and even the Don Bosco Multipurpose Cooperative who also experience prior sa COVID-19 itong mga series na itong earthquake, they were able to survive and made a continuity plan, some business continuity plan na kung ang purpose sa atong national food, no, automatic sila, they will be qualified sa national selection process. And the national selection panel will be looking into this, no, na ang ato ang 8 regional winners, they really excel sa anang mga level. Mm-hmm. Sir, salamat yun kayo, no, sa higayon naghatag nimo ni atong programa og congratulations dito sa walo ka mga private sector nga na nagawaran og parangal, no, gikan na sa Dole. Maghinaot kita nga mudaghan pa ang mga private sector usab ang makapasa dito sa standard nga ginapatuman na sa Dole og sa inyong opisina. Okay, daghang salamat po Sir Loy og sa atong mga taga-Paminaw sa Joy FM Radio Station. Thank you so much po. Mga katinig, inyong nabati ang Board Secretary sa Regional Tripartite Productivity RTWPB, Regional Tripartite Wages and Productivity Board, no, si Secretary Jesse De La Cruz. Kalabot ni ining ato ang gihisgutan, so dako kinig tabang sa ato ang mga katauhan, especially sa mga empleyado, no, mo nang congratulations dito sa mga kumpanya nga awardee kaya tungod po sa pagpaningkamot sa mga empleyado o maayong pagpadagan sa kumpanya na manage o paayo maayo o na naabot ang mga requirements nga ginapatuman sa naasoy nga ahensya. So mamahimo silang sumbanan karon sa mga kumpanya, no, nga doon na po'y mga susamang klase sa negosyo. Alas 6:36 ng atong oras. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. Kaibigan, mahina ba ang kita dahil sa konting ani ng pananim mo? Huwag nang problemahin dahil nandito ang klarong sagot dyan. Ang Caligro. Oo, Caligro o California Grower High Grade Foliar Fertilizer. Makakatulong para gumanda ang bunga ng inyong pananim tulad ng palay, saging, mangga, mga gulay, gaya ng talong, sitaw, kamatis, at marami pang iba. Hindi lang yan, kaibigan. At eto pa, non-toxic na. Environment friendly pa. O, di ba klaro? Caligro, Caligro Foliar Fertilizer. Siguradong dami ani. Mabibili sa inyong Suking Agricultural Supply. Approved by Happy Farmer. Para sa inyong mga katanungan at inquiries, i-text 0939-389-4886. Kikalipay og dako ni Lina Jean Dumandan taga Neo Pontevedra, Antipasco, Tabato. Ang iyang pagpatumar sa Kiliaki Vitamin sa iyang anak nga si Marjorie kay himsog na kini og iya pod ginahaplasan sa Yaki Liniment Oil ang mga pinaakan sa lamok. 4 months si ako na siya gipainom og Yaki Vitamin. Siya nga haplas pod na niya Yaki pod niya oil. Nakaroon niya basta ng taon, nabuskos na in taon. Iyan ang Kiliaki Vitamins og Yaki Liniment Oil. Epektibo gyud na sila mga higala. Busa, sulay lang ninyo. Mapalit sa mga butika. Mga kayo panas ganado sa produktong sigurado MMV Stream New muabag sa pag-asenso ang inyong mga baboy manuog bibe baka o kabayo kanunay pakana o MMV Stream New. Paspas ang pagdako o maayong resulta. MM
benefits pinyo. Maayong magpatubo. If you are in Kitapawan City, stay at LA Resort and Hotel, a quiet place for relaxation. Avail of the family and regular rooms with free breakfast, cable TV, Wi-Fi ready, and enjoy 2 hours of swimming for free. We have function halls for weddings, birthdays, conferences, reunions, product launching, and other occasions. We have a wide variety of foods and arrangements you desire. LA Resort and Hotel is located at 117 Barangay Paco, Kitapawan City, North Cotabato. For reservations, call 064-572-3738 or cell phone number 0930-401-7039. Like us on Facebook at LA Resort and Hotel. Remember the place, LA Resort and Hotel. Your home away from home. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. Alas 6:39 ang atong oras, mga katinig. Padayon kita ni atong programa. Samtang sa pika sa bahay, na doon ay dugang detalye si Tinig Tres Elizil Banga kalabot na itong naitabong vehicular accident kagahapon sa may parte sa may Balindog National Highway. Atong duwaton ang iyahang update, Kalisel. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. Sa 105.7 Joy FM. Angol ang duha ka driver human nga nagkarambola ang tulo ka mga sakyanan kagahapon. Alas 8 sa buntag sa National Highway Barangay Balindog, Kidapawan City, partikular sa crossing sitio Maligaya, New Bohol. Ang maong aksidente gikalambigitan sa usa ka Kia Sportage color white nga adunay plate number nga MFD-979 nga ginamaneho ni Macario Aray Igang, 65 anyos, taga Villamar Street, Kidapawan City. Usa ka color itom nga Kawasaki Barako 175 nga tricycle nga gimaneho ni Wilmer Taroy Atabelo, 53 anyos, residente sa poblasyon Kidapawan, ug usa ka color pula nga Toyota Innova nga adunay plate number nga IAX662 nga gimaneho usab ni Alvin Ame Makabanding, 22 anyos, sa taga Barangay 23, Volibar, Davao City. Base sa investigasyon sa mga otoridad nga samtang ginalata sa Kia Sportage ang dalang sitio Maligaya, New Bohol, o ginasubay sab sa tricycle ang dalang New Bohol Kidapawan City route, kalit na lamang kuno silang gidasmagan sa usa ka Toyota Innova. Nahitabo kini sa dihang mutabok na unta ang duha ka sakyanan sa highway. Tungod sa kakusog sa pagkabangga, ang driver sa tricycle nakahiagom ug samad sa walang bahin sa paa niini, samtang nakahiagom ug samad sa ulo ang sakay sa Kia Sportage nga si Mrs. Aurelia Igang nga dali dayong gidala sa Balay Tambalanan. Para sa Tinig ng Bayan, ako si Tinig 13, Lizel Anyon Banga. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. Nagang salamat ka, Lizel, sa naasoy nga update sa nasangpit nga vehicular accident. Alas 6:40, iuno na mga katinig ang atong oras. Kadyot ha, atong silipon mga katinig. Kining nahitabong after 97 years, no? Kung diin na nakasungkit og gold medal ang tuang nasod sa gipahigayon nga Tokyo Olympics, no? Kung diin na proud kaayo ang mga sambonggenyo human nga nasungkit ni Hedelyn Diaz ang gold medal sa weightlifting. Daghang kayo ga proud, pero sa panahon nga kung diin na nasa crisis, no? Ang naasoy nga atleta mga katinig, ay way mo tanaw. Oh, sigon na sa iyahang post natong July 5, no, samtang naga-training kining si Hedelyn Diaz mga katinig. Ni-post sa siyang Instagram nga nangayo siya ga financial assistance, no, kay lisod na kayo ang sitwasyon. Isip usa ka atleta, lisod gyud ang sitwasyon kung kulang ka sa financial support, no, sa imong preparasyon. Unya karon kay nag-success man siya sa iyahang gidulaan, nakasungkit og medalya, daghan na kayo nakisakay, oo, para makakuan, makasabay sa popularidad. Pero ang nakanindot niya mga katinig, more or less 58 million pesos ang iyahang
makuha nga kwarta uban ang gi offer nga unsa to 14 million pesos nga kantidad nga panimalay. Unya do na pa say instant spot promotion, no? Gikan mismo sa Philippine Army, sa EFP, no? Gitawag siya si Captain Barbell. Unya ang rango niya sarhinto diretso. Tingala po kuning ato ang EFP ba, no? Susama ni Pacquiao, unsa bay rango ni ini sa kuan sa EFP? Kapitan mo siguro ni si Pacquiao, no? Unya do na po yung mga politiko, mga instant official dayon sa EFP. Sabay-sabay lang gud panagsa para makatawag dayon og kining pansin, no? Unya sa dihang nagaprepara pa, sa dihang wa pa kay title, way mo tan-aw nimo, mo ni batasan sa mga Pinoy. Pero at least, no, sa kasamtangang administrasyon, medyo ninindot ang trabaho sa Philippine Sports Commission. Kaniadto sa panahon namo, okay, atleta man pod, apilo-apilo bodybuilding, apila lang nga ginahatag nga kuan, kurakutan pagyod sa mga opisyal sa PSA ang pundong gigahin. O halimbawa, bodybuilder ka, qualified ka, or usa ka sa mga atleta nila, sa bodybuilding lang daan, 10,000 ang imuhang food allowance. Food allowance ra to. Pero ang ihatag na sa imuha, mga 6 months before imuhang preparation, ang yan, dito kang Puyos, Manila, unsa ang imong trabaho. Sige ka nalaga aswat o bakal diha, no? Sige ka nalaga practice, unya ang katong food allowance lang, alang lang sa imong pagkaon ra gyud, no? Kanang unsa lang ni 10,000, kung isa ka ka-atleta, kulang rana sa mga food supplement nga ginahatag. Pero karon dako-dako na, no, ang ginahatag sa gobyerno. Oo. Gawa sa food allowance, aduna pa ay laing allowances nga ginahatag. So karon kay human nakasungkit og gold after 97 years nga nag-apil-apil kining ato ang nasod sa Olympics, hinaut kita nga mo improve pod, no, ang support ang ginahatag sa itong mga atleta. Kaya daghan pa kaitang mga atleta, dili lang dito sa kauluhan, kundili sa mga probinsya ang nag-insayo sa kasamtangan, no? Daghang klaseng mga dula mo nang kanang sa kanang mga regional athletic association meet nga ginahimo, no, sa mga eskwelahan, sa DepEd, dako kay naghinabang para i-train ang atong mga kabataan para mo-appeal sa mga national, international competitions. Dito sa laing nasod, dako kayong support ang ginahatag sa ilang mga atleta. Mo nang kanunay, ang nahitabos to ang nasod, sariling kayod, no? Pero daghang kayod, the best kayo mga atleta. O parehan ng ubang mga sports sa competition, no? Ang nailan lamang good sa kadaghanan, si Manny Pacquiao. Pero doon na pa'y daghang laing mga dula ang nag-excel ang ito ang mga kababayan. Kana lang, sariling kayod. Oo. Nakatawag pansin mong sa kuha kining post ni Hidilyn Diaz sa iyang Instagram. June 5, 2019 pa ang iyang preparation hangtod nga nasungkit niya, no? Ang kining iyang titulo o ang gold medal karon, instant millionaire na dayon. Tinig ng bayan. Tinig ng bayan. Alas 6:47 ang atong oras. Himsog kaayo ang Papa ni Lorena Cunanan nga si Felipe, taga Matutungan, Santa Cruz, Davao del Sur. Tungod kay nagamaintain siya sa pagtumar sa Yaki Herbal Capsule ug kadunay pod nagapanghaplas sa Yaki Liniment Oil. Kanang maintain niya sa blood niya ba? Ang Yaki Oil, Yaki Capsule, na plus niya taga gabi, bago siya matulog. Okay na kay kuya, bisag tiguwang na, kasi lang yapon. Yan ang Yaki Herbal Capsule ug Yaki Liniment Oil. Mas epektibo, dapat subukan nyo. Mapalit ka na sa mga butika. Ang pagkaguba sa mga mata ukon retinopathy ang isa sa mga posible nga komplikasyon sang diabetes. Likawan ang high blood sugar. Mag-inom sang Serpentina Plus Herbal Capsule. Mabakal na sa mga butika. Healthy products ba ang hanap mo? Yaki Grocer ang dapat puntahan mo. Available sa Yaki Grocer ang lahat ng produkto ng Yaki. Meron din silang tuna products tulad ng panga, belly, portion at tuna stick. Sa Yaki Grocer
Grocer, makakabili ka rin ng squid rings, pompano, bagaybay, bangus, seafood, fishball, organic egg, organic pork, and chicken meat. Kaya tara na sa Yaki Grocer dahil may dry goods na rin sila. Tumatanggap din ang Yaki Grocer ng short order for takeout. Yaki Grocer is located at Quezon Boulevard, Kitapawan City, beside Avon. SSS Pensioner ka ba? Maayong balita, ang Davao A+ Credit Corporation Kabakan Branch naghahatag og mubo nga interest rates sa tanang mga pensyonado sa SSS o SSS pension loans. Walay advance interest, one day release ug mukita kapag 500 pesos nga komisyon sa matag aprobahan nga loan referral. Ang Davao A+ Credit Corporation Kabakan Branch makit-ag kini sa Flow Commercial Building, Rizal Avenue, Poblacion, Kabakan, North Cotabato. Tapad sa RCBC og East West Bank. Ug matawagan sa 064-572-6151. Cell phone number 0933-825-0036. Abre sila Lunes hangtod Sabado, alas 9 sa buntag hangtod alas 5 sa hapon. Davao A+ Credit Corporation Kabakan Branch. Hey, maayo pa si Kwan. Nakatulog na kalawan. Apay na kung bay na? Di man gani makausa? Naon sa gugadihan? Da! Dalihan, humanan ko og pangapi sa Aukira 5-in-1 Coffee. Tanawano no, andam na ko, baskog na kuhan! Pantay, bitaw ha? Kalimim din sa Aukira 5-in-1 Coffee, han? Pwede ba din ako, han? Kini na atong himuong kapihan, aron doon natin kaduleng igong energy og mabuhat na itong atong gustong buhaton! Sige, han! Ang Aukira 5-in-1 Coffee mapalit sa mga butika. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. Mga katinig, alas 6:50 ng atong oras. Padayon kita ni atong programang Tinig ng Bayan. Kagahapon, diri sa Kinapawan City, nasayod ba kamo mga katinig nga duhara, no? Sa Sok Sargent Region, ang adunay bagong high-tech, no? Kauban dito sa Private Motor Vehicle Inspection Center. Mga high-in ni sila nga mga PMVIC nga gi-recognize sa land transportation kining sa LTO 12 no. Sa kasamtangan, padayon ang ginahimong pagpanakop sa mga line agencies sa composite team no sa LTO, LTFRB, Highway Patrol Group, TMU ngadto sa mga sakinan nga mga expired na o mga kulorom na no, expired na ang ilang rehistro ug uban pa. Sa kasamtangan, kagahapon gipahigayon ang opisyal nga pag-abli kagahapon sa Quick Motor Vehicle Inspection Technical Testing Services o kining ginatawag nga QMVITTS no. Nakaadto ko kagahapon sa ilang opening o naapod gahapon si LTO 12 Regional Director Bong Gonzaga no, ilang bisita o dito na to nga nasayran nga sa Region 12 duhara dai ni sila no, ang dunay PMVIC o Private Motor Vehicle Inspection Center ang gi-recognize sa LTO. Kasamtangang problema sa ubang mga lugar, apil na ang taga Cotabato City ang pagpa-emission sa ilang mga sakyanan no, tungod kay daghang kayo mga emission center ang nagsirado tungod sa mga violations no, gipasirado sa LTFRB no, kung wa ko masayop. Then mo na siya mga katinig, kalabot ni ini kay importante man nga adunay rehistro, dunay papeles ang atong mga sakyanan, kinahanglan gyud nga maparehistro na no, ang mga expired na ang ilang mga rehistro. So diri sa opening kagahapon nga gihimo gi saysay ni Director Gonzaga nga usa kini sa pamaagi nga nakulangan ang trabaho sa taga LTO sa pag-inspeksyon, kay dito pa lang sa gipahigayong unsa tawag niini murag kining actual nga demo, mapagipakita ang sistema nga pag-inspeksyon kung unsa ka preparado ang imong sakyanan para safety ka sa imong pag-travel. Kauban nato si Director Bong Gonzaga sa LTO karong buntaga. Sir, good morning. Si Loy Rosario sa Tinig ng Bayan sa Joy FM. Yes, good morning Loy og sa mga listeners sa Tinig ng Bayan, particularly sa Kidapawan area. Oo. Sir,
na-impress mi no sa gipahigayong demo kagahapon kung paon sa ginatest ang mga sakyanan para masiguro nga safe kining gamiton sa mga owners. Pero nasayran po na magigikan sa inyo ha, nga duharan ni sila nga aduna inga ni ka high-end nga mga testing center no. So far sa kay dito po sa Davao amo akong nasayran gabi nga aduna po dito imurag kanang ginatawag nila drive-through no. Pag-rehistro nimo dito paggawas ma-renew dayon ang imuhang rehistro. Pero so far diri sa ato sa Sugsarjan Region wala pa kay, pero kaning duha ka testing center murag nga imong ginamention high-end sila og paspas pod ang pagparehistro niini. So far doon na ba yung mga nag-apply pod nga laing pang mga testing center gawas niini sa duha ang inyong ginaproseso karon sa LTO? Yes, good morning Loy. No? There is a Region 12 ang tinuod. Ang unang batch na nag-apply o gihatag na allocation para sa Private Motor Vehicle Inspection Center o PMVIC unom ni siya. Mm-hmm. No, isa sa Jensen, isa sa Corona del City, isa sa Tacoro City, Kidapawan City, Midsayap, ug Cotabato City. So last year pa ni siya, no, gihatag ang provisional authority. Ang gihatag dili LTFRB ang na-supervision aniloy. Uh-huh. Kundi dili ang DOTR mismo. Ah, DOTR mismo. Okay. Yes. So. But sa karon tama nang imong gisulti, ang una nga tagaan og authority to operate kay nakumpleto na ang ilahang facility mao ang Jensen. Nauna no 3 weeks ago. Mm-hmm. Og katong Jensen Motor Jensen General Santos City Motor Vehicle Inspection Center. Og nisunod ning Kidapawan. Mo ni sila kagahapon na inaugurahan ang ato ang Private Motor Vehicle Inspection Center. So pabor kay na. Mm-hmm. Kay sama sa giingon na tuloy na mention ko nimo. Usan ni ka high-tech na pamaagi sa pag-inspeksyon sa maong mga motor vehicles or sakyanan, no? Four wheels appeal na ang motorcycle kay kung ma-check o mupasaka sa maong testing sa maong facility, masigurado ni mo nga imong sakyanan na garantisado nga roadworthy mudagan sa mga kalsada. Kay ang kadaghanan nga ginahimo karon sa LTO sa pag-renew sa mga rehistro, more on kuan lang no kanang physical lang ang paglantaw pero ang pag-inspeksyon, pero dire sa ilahang ilawom sa PMVIC tanan no mechanical og physical nga pag-inspeksyon ginahimo. Yes, tinuod aloy no. Sa kasamtangan man gud medyo ang ato ang pag-inspeksyon, mata-mata lang. Oh. No? Tanaw na ito, matsiklis, kumplito ba ang mga lighting. Mora na makita na ito, but ang mga under chassis, suspensions, ang braking system niya. So, dili ni mo ma-check kay wala man tayo facility. Whereas, kung kaning bagong facilidad na Private Motor Vehicle Inspection Centers, kumpleto na sila og mga bagong gadget or makina para mo inspection without any manpower intervention or tao nga mag-check magilabot. Kundi ang mo-check sa imong sakyanan ang makina. Mm-hmm. Siya mo determine nga tanang aspeto na importante sa usa ka sakyanan tama sa axle, suspension, brakes, no, mga lightings niya, ang tingog sa makina, siga sa suga. Makina ang mo-determine kung pasado ba kini sa mga standards o sa kasakyanan. So, wala human intervention. Mao nga, makita niya to, kung pasar ka niya ani, guwapo, considered, murag bagko imong sakyanan, o garantisado yun na maayog yun ang iyang kondisyon na roadworthy yun
pwedeng padaganon sa mga kalsada, ibiyahe ni mo, gamito ni mo, mawala ka o kumpiyansa ka. Mm. Nung layo ka sa breakdown, layo ka sa disgrasya, kung magbantay po ta. Among nakita po sir, kagahapon, motong ipuntahan ako sa imuha, kung sa'yo may tabo sa mga emission na testing center, kay murag threat ni sa ilaha, no? Kay siyempre dito sa nagipakita sa demo, all in one na. Inspection ni muhang tanang mm-hmm. nasakyanan, then napa-emission. Pero sa mga emission na testing center, halos pareho lang ganit sila o kantidad yata, no? Ang ginabayaran sa emission testing center o diri sa quick motor vehicle inspection na technical testing services. Unsay may tabo dito sa mga testing center nga kasamtangan mo'y nagaproseso sa pag-emission? Ang mahitabo ana Luis no, gyud ang problema sa ato mga kaigsoon ng PETC kay eventually labi na sa gi-offer karon sa bag-ong facility ng quick motor vehicle inspection center, motor vehicle inspection centers nga kompleto, gitawag bitan nakita malimo ang demonstration na tanang check up inspection sa kanan kompleto. But apil na ang emission dito. Unya kung emission lang ka mga PETC nya parihara ang bayaran nimo, syempre ang tanang motorista nga gusto po niya makita ang kondisyon, ang roadworthiness sa sakinan, dito yung kapag pa-inspeksyon sa quick motors kay makita yun mo ang kondisyon o kunsa na yun na imo sakinan, no? So, ang consequence ani ba si eventually maapikto at tinood na ang imo observasyon na maapiktoan ng ato mga PETC because later on, kung wa, nabod sila mga customer, kay siyempre, kung ikaw po na yung sakinan, gusto ka magpa-check up, wantod yung ka dito sa maayong servisyo. So, eventually, they will just die down, siguro. Tama na, observation nimo, basig, manira na lang po sila. Kaya kung malugi po sila sa ilang operation, mauna ang mahitabo sa ila. Pero kay negosyo mang gud gyapon ni no unya so maybe siguro ang mga tagiya mag-upgrade pod sila pero sa mga katong emission lang ang ilang gustong makuha unsa wala may possibility wala lang, may problema kay ang mga sakinan kung magpa-emission siya okay lang pwede man anytime wala man nagibawal na magpa-emission ka sa ila but kung ikaw mang gud tagiya na kompleto naman ang servisyo dito, maoreo ang bayro nun, hindi dito, jud ka. Sabagay. Sa pika, sa motor, sa bago. Oo. So, mao lang na ang diferensya karon sa ilaha. But, mao magud na po ang nakita na to, mao na ang trust sa itong DOTR, sa LTO, nga kinahanglan yun na tanang marinyo, kay mandato man yun na sa pag-parinyo sa imong sakyanan, i-check up inspection siya, kinahanglan mo pasar sa emission. Mao nang nakita yun sa DOTR, no? Of course, through mando po ni sa presidente to ensure road safety needs of all motor vehicles. Nga kailang nakita na to, halos adlaw-adlaw, statistics shows na grabe po ang mga road crashes or disgrasya sa masakyanan, dili lang sa Pilipinas, dili sa tuang rehiyon, global ini, no? Ang grabe nga mga road crashes. So, mga bitaw, giingon ako sa mga statistics sa World Health Organization, dili sa to sa Pilipinas, grabe ang patay no? O biktima sa maong mga disgrasya sa masakyanan. Million, 50 million ang ilang statistics, no? More or less, sa Pilipinas, mo average sa 1.6 per minute, so mo maabot ang 30 katao mamatay kada adlaw. Grabe, no? So, ana ka alarming ang mga biktima or mortality sa road crash. Ginumbitan ako, nakumpara na to. Nahadlo kayo na sa COVID karon sa pandemic. Pero kung imong tanahon, ikumpara sa mga disgrasya kada adlaw ang biktima na matay injured layo ra kayo ang ato ang COVID na mga mortality sa motor sa pod na ron nga lapod ang dalan sir pinaagi sa tong gobyerno yes no
gitagaan yun or gihingos lang yun itagaan yung focus ka ron na matagaan mo na ito solusyon. Kung di magiging na ito totally ma-eradicate, ma-minimize lang na ito, then ma-aware ang ato ang mga motorista. Kagahapon lang ganit, samtang padulong dito sa Prescon, doon ay aksidente nga nita buo dire sa may Balindog, Skidapawan City, tulog ka sa kainan ang nag-rumble. Oo, sir. Mo ba? Oo, kagahapon. Muna. So, isa na yun sa ginatanaw sa gobyerno, particularly sa Department of Transportation and LTO, kung sao na to pagtabang o nga mataga ang solusyon. No? Balikon ako, bisagbi yun na maulot kay pag yun na ito mapungan, at least maminimize ang tato through awareness sa ato mga drivers o sa ato mga motor vehicle owners. Oo. Sir, salamat kayo sa higayon nga gihatag nimo ni atong programa o may nga buntag utro. Yes, thank you, Loy, og may muntag sa inyo tanan. Thank you so much po. Mga katinig inyong nga nabati, si LTO 12 Regional Director Bong Gonzaga, kalabot ni ining bagong private motor vehicle inspection na center diri sa Dakbayan sa Kidapawan, no? Maog itong usa sa mga nakita nato ang kompetisyon. Pero kinahanglan gyud nga before ka magpa-test sa imong sakyanan, asikaso na nimo daan ang mga nakita nimo nga mga dunay problema kay kung pag-agi dito sa ilahang mga machine, wa ka pa sa hinuon, at least nakita nimo ang diferensya sa imong sakyanan, pwede nimong mapaayo. Pero ang pagkabalo na ko, murag doon na sila yung pre-inspection na area, no? Dito ginatanaw daan bago isulod dito sa ilahang mga makina o katong testing equipment ang imuhang sakyanan. Ang disadvantage lang po ni ini, katong mga doon na pa'y problema, nga wa pa naayo, dito na sila mudagan sa emission center lang, no? Kay para maparinyo ang ilang rehistro. Pero mao tong ginahingusgan gahapon ni Director Gonzaga nga unsa lang man ang gamay nga amount 1006 kumpara sa dakong damage nga mahimo sa kinabuhi og sa property, no, kung adunay mga aksidente sa dalan nga wa ka nakasigurado sa kakayahan sa imong nga sakyanan nga safety pa man nga mudagan sa kadalanan o dili na. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. Wala kita igong oras sa atong Tinig ng Bayan. Masunod ng alas 7 balita. Dagang salamat sa inyong kanunay nga pagpaminaw ng programang Tinig ng Bayan. Maing buntag kaninyong tanan. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. Ito ang Joy FM. Joy FM, ang music station ng Yaki Broadcasting System sa Kidapawan City 105.7.